Di pasahero Jo. Wow. Madam, sakay na. Wow, pitias di ka uy. Ito na lang yun. Wala niya po ko larga. Grabe na dyan yung kumalas ba. Sus, nanap po ng isa oh. Siro kayo. Klaro kayo. Motorno po nito rin. Uy, Jo. Nanap po kayo diri ah. Magbuot magmotorno ko diri nga wa man ta nagbayad og asosasyon diri. Oh, lagi nya masamot man kamingawg na ka diri. Sas, mo pa kay pag-abot na to, mumingaw dayon. Ikaw kay bago pa ako gahin na raman ko din. Utuhan na gani ko po ko larga. Ay giatay. Ikaw ra siguro gid madas dili ako. Alas, basta na yung pasero ako di una ron kay ako na niabot ganina. Aw, depende po na sa pasahero, kinsa yang pilion. Binuang nyo, ikaw piliyon be. Aw, unsa pa man day, wa kay mapuhat, ako una larga. Binuang wala may klaro ni. Oy, may utos inyo tanan. Oy, may utos pod. Unsa ba ka masakay kag motor? Kasi sakay, pataka raman mo. Oh, lakon sa mga diri, ay inang motor no puga. Binuang man ang motor no, jo nga wa man ay motor. Ano day, og motor no day, kailangan day motor. Kailangan, asa makitag mga zero way motor. Aw, mo na bagong update ni Mita ron. Kasi Mita, nga wala man gani asosasyon re, Mita na noon. Aw, kabalo no kas panahon ron, Mita na halos ginahisgutan, mga swildo-swildo. Nya, ano ba din mga Facebook? Wa yung Facebook, wala tayo mabuhat na, wala may Mita. Wa mo kabot sa update. Mauna pagbuhat yung Facebook ron kabalo mo sa update bago ni Mita. Di pa zero Jo. Usa. Asa si Glarga dia, jo papiliw to ng pasahero asa sa musakay. Madam, sakay na. Uy, sakto na yung masahero. Wow, pitias di ka uy. Binuang unsay piti, astang piti ah. Uy, kana ako na ha. Ay sa Jo, semadara Jo. Ano mo kay ka Jo, pabuta. diri ba padula. Pabuta ang pasahero ng mga tudri Masahero mo ya, ako pa yung mga tudiha. Aw siyempre dam, muduol ka diri, lain pud ang pantalan mo duol perko. Ay, sige ya. Masahero mo ya? Ay udam, asa man ka masakay? Tara na dam, bala di sa kaya to. Tara. Ay sa Glarga lagi. Kisa mas inyong akong sakyan. Siyempre, ang nauna. Siyempre di po ko palabot eh. Dapat ang pinagwapo ang unang larga. Kaluod. Bang, lodo ko yun. Udog na ujik ko ya. Sige, bura kalarga ni. Di manggot, gwapo rin ako. Ala nilanda, maron di ka maglibog. Pamili sa Montolog, asa ka komportable mo sakay. Ikaw ang takong gusto ya ba? Pero asa yung motor? Nah, mo na rondam. Wala ka balo sa bagong update ni Mita? Kisay meta? Nung kasmita ko? Na, classmate, utro po na ka na mo kay Facebook. Ay susyaw, ako'y labutan ng Facebook. Ang importante, sa imo ka masakay kay wa ko'y salig na ilang mga dagway. Tara na doon. Binuang, mga bagong update ni Mita ko eh.